Si kinsa ba ang nahimong rason nganong si Samson napukan? Napukan siya pinaagi sa usa ka babaye nga si Delilah, nagtintal nga na kaniya. Ingon man usab si Adan, si kinsa ba ang nagtintal kaniya sa pagpakasala? Si Adan natintal sa pagpakasala gumikan ni Eva. Og si Eva gitintal usab sa bitin sa pagkaon sa prutas nga gidili sa Ginoo. Ug si Eva mo'y nag-aghat ni Adan sa pagkaon niini, rason nga silang duha nakasala. Igsuon ko diha ni Kristo, labi na sa akong mga igsuong babayi, naot unta nga dili ta mahisama sa mga babayi nga di nahimong kapandulan sa mga lalaki sa pagpakasala. Nganha sa atong binuhatan, nganha sa atong sinuotan, nganha sa atong mga lihok, dili unta kita ang mahimong rason nga matintal ang atong mga igsuong lalaki sa pagpakasala. Labi na karong panahona, girls, ayaw taon mo pag-una-una sa mga lalaki. Ayaw taon mo pagpakitag motibo nga diin makahuna-huna sila sa pagbuhat ug dautan nga na kanimo. Labi na sa inyong mga sinuotan, ayaw pagpalabig, paipok, pagpakita sa inyong pusod, pagpakita sa inyong cleavage. Ang uban magpanty na nagbra atubangan nga sa social media, dayon magpadungog-dungog nga single, walay nahigugma. Igsuon ko diha ni Kristo. Daghang lalaki nga moduol nga na kaninyo, pero ang pangutana nga ikaw nagpaibog sa imong kaugalingon, matinud-anon ba ang lalaki nga mahigugma nga na kanimo or igo ra kang tilawan dayon biyaan? Rason kini nga daghang mga tawo nahimong single ma'am nakasala sa pakighilawas, ug ang pakighilawas nga sala gigama na lang sama sa exercise. Hinumdumi kining mga babaye kung mag-una-una ganita sa kalipay sa kamenyoon, mahimo kining rason nga diin sungugon ta sa daghang pagsulay, bisod nato kabuton ang nindot kakaugmaon, gumikan kay gibabagan pa ang grasya nga gikan sa Dios. Kay ang grasya unta nga gigahin nga na kanimo, gibabagan gumikan sa imong sala, kay makababag sa grasya mauman ang atong sala nga nabuhat sa Ginoo. Girls, gimahal ka sa Ginoo. Sayod ko nga gwapa ka. Pero ang imong kagwapa ayaw gamita aron makasala ang imong isig katawo. Ug ang imong kagwapa gam-a kining pamuhunan nga mahimo nimo instrumento puhon nga mahimo kang successful nga naa sa kinabuhi nga tinarong dili sa daotang paagi. Kay ngano, whether you like it or not, dili man ta mahudtag laki. Ikaduha, dunay gigahin ang Ginoo nga lalaki nga alang kanimo nga panggaon kag mahalon. Ayaw lamang pagdali. Unasa nga makahuman kag eskwela, unasa ang imong pangandoy nga diin makatagamtam kag sweldo nga imua lang kaugalingon nga wala pay manghilabot nga na kanimo kada moment gali nga magminyo ka, ang imong kinitaan usab sa imong bana. Ang kinitaan sa bana kinitaan usab sa imong asawa. Kay dili man nimo pwede pingon ang imong mata sa panahon unya nga magsakit na imong bana puhon, sa panahon nga mabot mo sa kalisdanan dili pug kasiguro ka ako nga ako ning kwarta, no? So man igsuon ko diha ni Kristo, ayaw pagdali sa kinabuhing kaminyoon kay basin maabot ang panahon nga magmahay raon niya ka nga nindot itong single kay daghan karon nga naa na sulod sa kaminyoon na nagmahay nganuman nakatunong og banang badlungon, nakatunong og bana nga manapat, nakatunong og bana nga diin perti ka palahubog, perti ka badlungon, na ugtas na stress kayo ang dagway gumikan kay ang ilang bana dili mo timbang sa panginabuhi. Ang uban kung dunay kwarta nga makita iadto sa sugal, iadto sa bino, rason kini ang ilang asawa mao pay mangitag kwarta ipakaon sa anak. Mao nang igsuon kong babayi, panalamini ang uban nga diin nag-antos gumikan kay nagdali sa kaminyoon. Panalamini ang kinabuhi sa uban nga diin naa karon sa kapitos gumikan kay wala unha ang panalangin sa Ginoo, nga wala unha ang sakramento nga mauunta ang kasal. Mao nang igsuon ko diha ni Kristo, mga babayi, paningkamot taon mo nga dili mo gam ang instrumento sa yawa nga din pagtintal sa atong mga kaigsuonang lalaki sama ni Eva nga gigamit sa yawa aron pagtintal ni Adan na makasala. Ug mao ni rason nga doon natay original sin. Gikan pa lang sa pagmagdos kanato nalakip na ta sa sala ni Adan ug ni Eva nga sulod dunon nga sala nga ri kanato mo nang kinahanglan ta magpabunyag aron kini mawala ning original sin. Hinaot nga ikaw babayi,
Dili unta ka magpagamit sa yawa aron ang uban makasala. Kay maski sa picture nga atong gi-post nga sa social media nga diin panty na ng tagbra. Wala tay kalibutan kung doon na ba'y mukuha atong pictura nga nakagusto nato, naibog nato, nya pagkahuman panahon sa kagabion, nagmasturbate sila. Nya ikaw may rason nga nung sila nakasala. Imo mga mang picture ang ilang gipantasyahan, apil ka sa sala nga ilang nabuhat. Unya kung pila ka buk lalaki ang nakasala sa nagbuhat og ingon niini, panubagon mo kana sa Dios. Mo nang igsuon, likay sa kinabuhing sala. Ayaw itugot nga ikaw, babaye, mo'y gamiton sa yawa aron makasala ang atong igsuong lalaki, kundili ikaw, babaye, paningkamot nga ikaw, gamiton unta sa Dios aron pagtulid sa mga taong nakasala. Tuguti nga ang Ginoo mo gamit nga na kanimo sa pagbalaan sa imong kaugalingon o pagbalaan sa atong isig katawo. God bless you.